Saan yung isda ama? Balintong din eh. Dua sa ta. Interest pa paabot nga mainitan sa bo. Takaw lang gapo ah. Tay. May mag-almost mode duha lagi. Yo, what's up? May adlaw sa tanan diha mga katambay. Another day, another life, another blessing na sa katong tanan no. So karon ang first day sa longboard competition sa San Remigio no. Sa ato sa limpyo ng service niya. Adto na ta. Let's go. Tuklian na yung Gcash eh. Sir, 99. Gcash yang bayar dari ate. Yaw ay. Sir, 915. Basta mat Dili lang nila kung tabutata na push na dito. Kana lagi toyo lagi. Oo. Pero kana wa toyo okay ra na. Oo, okay ra na siya. sa ano paghibaw mo drawing ang naong? Depende, ug sa ito kung paalan ka karon. Lapit na magsugod ang race mga katambay no. Dire. Kami may marshal dire nga kalsada. Ay lapit eh. Kami tigbantay dire. Ang gingon. Pero basta makupot sa board. DQ largo. Nga, di sad pwede mo kapyot sa tricycle. Kami tigbantay dire. Tagabantay ni ron, kami tagabantay. Tuka bigay ko yak. So sige lang kay Tagsar man. mawar man dok kay ni katog. War na ron yo. Super. Ato lang ka dire. Mga nang apil. Paabot na sila diri sa mga nangapil kay costume ba to sila yun no? Napa na bisin costume yun no? Tanan na to dire sa ikanan ni. Hapit na magsugod pero nagpuntok sa sila to eh. So inig sugod sa race, inig agi na rin eh. Pakiton ta mo. So karon diha lang sa mo ay maghawa mga mala mo. Nag-live ka? Wala eh. Ay maghawa dia. Pabutan ninyo. Na. Padlong na kapuanga ka. Tara mga ano tara mga riders oh. Si pa gusto mo lang usay. Saya. Cute ang lubot Si Kadol. Free ride na day. Gamaya ra yun no? Mga to siya no? Nilabay na sila ato pa dong. Ya, mabalik pa to sila, mabalik ato tong video na katong nagkuan. Nagbikini kay cute kig lubot ng buing. Dongkoy no. Sa mga niya dongkoy. Ko yun nga nyo. Dindu. So shout out sa mga Dindu. Idol kay Kadol. Sipa kay grabe kay confidence level 1000. Di pa rin mao no. Paamo to siya mga free ride pa to siya. Patos kam. Paamo to siya kanang check sila sa kalsada. Og asa sila mas kuan makapabor ini gunya. Ito gyud to sa tanawon og balik ato tong padulan dulitan ta to diri ako tong pabantangan diri maayo. Kaya para makita to yang cute kay nga lubot ba. Ayaw init po siya kay init ng panahon. Init gyud niya. Init bago pa din eh. Bisa pag nag-uwan-uwan mo kusog sa ni salin. Patako. Mian eh. Salamat kayo. Thank you yo. Ato na. Mau na niyo. Wow, first idol oh. Ikan. Idol! Dindo! Suwi ka. Tara, si Idol oh. Sudahan ganyan sila guan diri. Mga mga dayo nga ni apil sa competition. Ang uban ni kay taga Sikihor pa. Ang uban ni taga Mandawi, Konsolasyon. Kung napay daghang umabot nga mga dayo. Idol! Ang uban, nangaluya ng uban. Sakay na lang motor ang kasi.
Dinamada, dinamada. Ternyata, ano pa siya dulu? Dul. Kuan ba? Finish the race ba? Wala glass ba sa kay finish the race mo na importante diha. Nah. Sakya ko back ride ko taya ka. Tubangan yun. Ha? Tubangan. Tupangan ba? Ayan ray. Lakor kay. Ha? Tubangan lagi. Ako dami. Ako ida. Okay, Ganoy TV. Pang beginners, dapat inyong Di ka mag-helmet. kung ano, tabog padagan nga di ka malambahan. Oh. Matak mo rin sa bike, balance-balance rin yan rin yun. Para na mga pro ha, pro na siya, mga pro. Pro-brit-brit. Oh. Daplay na sa Kenan ha. One round ra? One round ra? Daog na to. Daplay niyo. Yo, daplay niyo na si Biko yo. Yo. Pre, don't inana, pre. Idol Charles, sorry kayo habang papasok yung board na sa Kenan. May ganay kay wala, nilikay ra siya. Birada kaon ba? Dul, naay pa lang ano gloves sa boxing no, di ka putra ng 12. Matay. Diri sa site ro no. Tambay na mi diri sa site kay matug mi kay guba na kasi idol. Dul, Power pa kada. power naps ako mga kasi ni mga Tambay mga kana. Yeah, madagid lubat na. Naguba man gud ang kuan, naguba ang lights sa kuan ba. Sa disco gabi. Yung ako mat na lagi kami. Ana ko ba. Put your hands up. Put your hands up. Ano. So, tug sa Tog galit. sa dali. Relax sa dali, relax. Kita ka tong kuan dul. Ryan Rems dul. Na. Rock and roll to the world. Dero? Rock and roll to the world. Tug ta dali, tug. Buta na ni papaha eh. Lagi love, love. Love kayo. Og mo kuan, ito kuko. Murag ray na ilina. Ako ni butang sa tungaro na. Adan ninyo naglambod na. Nade may diran sa asa dul? Biasong man. Jasong man yun no kay dry run. Sayo. Practice lang. Free ride. Shout out na to ngayon dulo. Yeah. Ajay. Unsa ka na? Unsa ka ni mga kuan mo, Jay? Shout out, Southside represent. Yes, sir. Hoy. Are mi diri. Ano na dul? Nag-free ride na mga rider dire mga gano nga nang appeal sa ilahang longboarding competition dire no. Kusan rin. Padala sa Sigboy. So ako itigbantay ka ron dire. Idol. Idol, maingon ako nga. I-clear na ko. Matik. So ako ay marshal dire ron sa intersection. So bantay ko dire ug naay mo sakang sakyan na no. So kaning video bilang kaya to na siya ano apilan og kaning na nag-race kay ugma man ang kuan race day nila ilang kumpi. So ugma na ta mo buhat og vlog nga nag-ride sila no. Nya daghan mo tagpinding video sa dugay ko ma-upload. So dugay gina siya ma-upload na video basta kay tangatangil lang ninyo mga katambay ha. Tangatangil lang ninyo nga vlog. Okay ra ka dol. Okay ra ko. Sound check. Okay ra ka. Wala ko tingog. Sorry kayo. Wala na tayo mga tingog ha. I-interview akong anak din. Ha? I-interview na akong anak din. Nalingaw ba siya? Easy, nalingaw ra ka easy. Natog ay! Natog! Nagmayo ang now, video now. Wala natog na. Okay ra ka? Okay ra. Nalingaw ra ka? Oo ko na, nalingaw ra ko na siya.
Salamat lah. Plate. Plate. Pengen aku pilih teh. Ay, sini na mo na nadra. Oo na. Okay. Okay. Wala na kang katawa lagi. Wala na po ni chat. Fire na. Purag load 24 hours ada ikaw. O 1 week. Wala ka construction. So mo sa tanang karong adlaw mga gano. Hope ko nga nalingaw mo no. So God bless and good luck sa tanan nga ni appeal sa longboard competition no sa San Remio ug mga adlaw. So nawat ko nga madto mo o mutan-aw mo no. So mao siya tanan. Ay mo kalimot sa pag-comment, like, share and subscribe no. So Ganoy TV anay out. See you.